we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Mga balitang angay at angan sa One Mindanao. Paghuman sa El Nino, gideklara na sa pag-asa. Pagsulod sa La Nina, gipangandaman. House Speaker Romualdez, dili daw mudagan sa mas taas nga posisyon sa 2025 midterm elections. Og duha ka Chinese vessels na matikdan sa territorial waters sa Basilan. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao.